Klase-klaseng pusil, bala ug bampang gamit ang narecover sa kasundaluhan humanang engkwentro sa Balingasag, Misamis Oriental batok sa magituoang miyembro sa NPA. Atong ibalik si Cyril Chavez. Na-recover sa kasundaluhan sa 58th Infantry di Malulupig Battalion 4th ID Philippine Army ang mga nagkadiyang armas, bala, tambal ug mga gituwang gamit sa New People's Army human ang engkwentro sa Barangay San Juan, Balingasag, Misamis Oriental. Miabot sa 15 minutos sa mong engkwentro kung asa miatras ang mga NPA ug gipamilin ang ilahang mga gamit. Misumbong ang mga residente sa mong barangay ngadto sa militar tungod misulay kuno og pangilkil ang mga NPA sa ilahang halin sa uma. Based on the feedback on the commanders on the ground, there are more or less 20 na armed NPA na naengkwentro nila doon sa area. Wala hinoy casualty sa hanay sa kasundaluhan ug andam usab silang mutabang sa mga nasamdang rebelde nga buot mo surrender sa gobyerno. Nagpasalamat ang kasundaluhan sa kooperasyon ug suporta sa mga residente sa lugar. Sa 50th IB, patuloy pa rin yung pagkandak namin ng pursuit operation right now, and doon sa mga areas na mga barangays is nagkakandak kami ng engagement, pulong-pulong dialogues para ma-address namin yung mga issues and concerns, mga concerns ng mga residente natin. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.